Kining sugo ni Kristo nga paghigugmaay kamo mao ni kasulbaran sa tanan natong problema kung ato laning sundon. Wa gyoy problemang mahibilin, sulbad tanan. Tuo mo, dili? Nya naghigugmaay mo ron? Og wa gani ka mahigugma, kana sad mao sad nay tuburan sa daghan kaing mga problema. Ang taong muhunong paghigugma, maproblema. Ang taong magsigig higugma, way problema. Mao na siya ang general rule. Mao na si Kristo di man gustong maproblema ta, di siya gustong magantos ta, iya tang gisugo paghigugmaay. Ano man, masinupakon. Unsa may gugma? Unsa man ning gugma ang giingon sa Ginoo? Sa unang pagbasa, ang gugma nakasentro sa Ginoo. Matod pa ni San Pedro, magpili taglain kay ang usa sa atong kauban nga mao gyud gipili sa Ginoo nagbudhi man. Karon magkuan ta, pili tag bag-o. Kay ngano man ang ilang gihigugma ang plano sa Ginoo, dili ang plano sa tao. Pila ra man gud tay pag-ingon, adaha, unsa magoy naa diha? Total Judas patay naman to. Daghan bitaw ta, 120 bitaw ta kabuk. Ngano magpili-pili pa man kita ng 12 oy? Sagdi na lang, nagkahiusa bitaw ta. Pero ilag yung gituman ang planos Ginoo. Kamo, unsa may inyong gisigihag tuman ron? Ang planos Ginoo o ang inyong plano? Kana, klaro kay nastanan. Dali ra kay check upon oy. Bisan pag ka sige magugsimba pa der. Nagko tanawa ang plano bas Ginoo gikan sa imong pag-atiman sa imong lawas, pag pakigrelasyon anang kauban nimo sa panimalay, imong bana, asawa, anak, ugangan, ay, inahan. Tanawa unsa imong gikuan ron. Bisag karon dinhi sa inyong paglingkod diha, nganang inyong gipangbuhat diha ron, natug ba ka ana, naminaw ba ka, kisa man ang plano imong gisunod ana? Labaw na gyud sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, kanang imong paghimo ro sa imong balay nga imong inutang, plano ka na sa Ginoo nga mangutang gyud kag para igastoan ang balay hangtod wa na lang noong kay kwarta. Ang resulta hinon, naputos na kas utang niya. Human ang Ginoo dayo imong ingnon, "Ginoo, intawon masulbad taning akong mga utang." Ginoo, ikay ga plano-plano ana. Wa jud ko magsugo nimong pangutang, wa sa ko magsugo nimo nga dakuha gyud na imong balay. Kinahanglan ana jud ka mokuha ang mga subdivisions. Wa gyud magsugong Ginoo. Na karon putos kas utang. Kana sang sige nimo anang pakig-away kay tungod kay imog yung dumtan ng naang nakabit sa imong bana or nakabit sa imong asawa, sugo din nas Ginoo nga pag dinumtanay mo, dumti gina. Nga ang sugo sa Ginoo pasayloa man, isang kapila pa na nakabit imong asawa, pasayloa na. Oh. Saban, sunod mo na. Da, hilong lagi mo. Nga kusugit ang mubasol sa Ginoo. Mao na diri sa atong kani-ganing ebanghelyo, ingos Kristo, "Tawgon tamog akong mga higala. Ngano man, kay inyong gituman ang akong mga sugo." Kana bitang mga managhigala, mag-inunungay gina sila, one for all, sa tanilang sinultihan, one for all for one. Mga ana, gina, inunungay gina, basta higala. Mao na, si Matias, nakighigala mas Ginoo, nagpakamatay pod siya. Iya sang gihigugma ang mga taong mopatay niya. Nga naman, higala gud siya ni Kristo. Maugod na giagian ni Kristo, maugod na gibuhat ni Kristo, one for all for one. Ang mahal nga Birhen, higala ni Kristo. Higala o kaaway? Higala, eh, inahan ko na niya. Mo nang kuyog sad siya ni Kristo, mura sad siya gipatay. Kuyog gid siya. Wa gid siya mo distansya. Ya wa sad niya babagi ang nagsigig dagmal siyang anak. Ngano man, gihigugma gusto siyang anak. Gusto gong ipakita sa iyang anak ang iyang dakong gugma, iya na nung babagan. Eh karon inyong anak, sigihag kulata sa inyong silingan, inyong babagan o dili? Adi mo liwat ni Maria. Ayaw babagi, tudluin nun inyong anak unsaon paghigugma anang gasigig kulata niya. Ah. Ingkadi na mahimo pa oy, child abuse man na siya. Physical abuse man na. Unsa unsa may gidangatan din Kristo di ay? Unsa may gidangatan ni Matias? Unsa may gidangatan nilang San Esteban? Nya gibabagan dito sa Ginoo di ay. Nga pwede ra magita to niyag babagan. Ngano man babagi? Namatay man ni si Matias gani nga mura man ni si San Esteban, gibato man ni siya hangtod namatay. Mga year 80. Ana. Wa gyud babagis Ginoo. San Esteban, kabuutan ato. San Pablo pamanggani mo ni sugo nga batuon, wa gyud babagis Ginoo. Muna kini ato mga pagantos mga igsuon, labi na gyud paantoson ta. Daghan rong mga ginikanan gipaantos sa mga anak. Daghan kayo. Daghan sa rong mga anak nga gipaantos pod sa ginikanan. Daghan kayong mga asawa karon gipaantos sa mga bana. Daghan sa mga bana nagantos pod sa ilang asawa. Daghan sa kayong mga pari nga gipaantos sa mga parishioners. Pero basig mas daghang parishioners gipaantos pari. Okay, mas daghan mamo jutay ra mami. Di ba? Usa lang namo diri kasinghag, pero tindaghana ninyo dihang magantos. Ambot dinhi pila ka buok lektor ang nagantos tungod aning nagwali. Og pila sad ka buok sakristan nga kusmod na kaignaong tungod ani. Pero nagantos biya sa kuana nila. Unya sa may itong buhaton, kung nanay mga pagantos, ayaw pagreklamo. Ing na mauna ning panahona nga mahimo na kong higala ni Kristo. Mauna ning panahona nga mapakita nako ang akong dakong gugma. Nabi tay asawa, nakapangabit siya kausa. Sipyat lang gyud ba? Kanang na maginang sipyat. Kana bang mahasandig-sandig ka sa laki nga wa nimo tuyua, gihiram-hiram sa ka didto, nalimot ka, bisag pari hiram-hiramon, limot usahay oy. Unya pagkaligas niya, niabot yun sa knowledge ngadto sa iyang bana. Ang iyang bana gisultihan ang iyang mga anak. Karon wa na siya tagda sa iyang mga anak ug nangandoy iyang mga anak nga madugta na unta siya mamatay siya. Hasta sad ang iyang bana wa na mutagad niya, hasta ang iyang mga igsuon wa na mutagad niya. Sige siyang pangayog pasaylo kay wa gyud tuyua, din agyod mutagad, isalikway na gid siya, mayra ta kunog maimpirno gid siya. Nya text din siya nako, pader kinsa na malay mudawat nako. Nako di ako. Nganong nganong look mo ka? Di aman kong mudawat nimo, pero ay lang dool nako kay basing mapunan. Ang akong giingon, sunda ang sugo sa Ginoo. Higugmaan ang imong mga anak, anak mo na nimo. Higugmaan ang imong bana, kanang imong ginikanan, nagsigdumot nimo, kanang imong mga igsuon nga nagsigig imong gapakauaw lang kanamo. Higugmaan na, apil na ng imong mga ugangan, mga yawanon kayo. Higugmaan. Mao na akong gisig-ingon niya. Siya wa ko'y katungod pader nga mobiya ug mangita kog lain nga magpangga nako, nakuha kay katungod. Ang imong katungod mao ang paghigugma na mga yawanon nga nagpalibot nimo nga mura ra ba sa gyugway mga sala. Mura sa biyag gyud ug wa gyud magsupak-supak. Kana mga anak nga nagdumot sa ilang mama karon tungod lang kunuhay kay nakasa og laing laki, kapila ka na sila nakasa sa ilang ginikanan, sa ilang pagpamakak, sa ilang pagsigig buhat og mga butang nga wa gyud mauyuni unta sa ilang inahan. Pero karon kusog kay modumot kunuhay limpyo kay sila. Wa gyud siguro. Og mga babae man na or laki, basig nag-premarital sex na na sila. Basig nagmasturbate na sa na sila sige. Unya, unsa man na, dili ba kalaw-ay? Igo gyapon ka ng salaa. Nakatulang iya na timingan lang nga na iparis. Pero usahay kita, ngilad kitag tan-awa na. Ya, mga law-ay sa day kitag binuhatan. No. Ingon ra bas Kristo? Ginaingon ayaw pag-commit og adultery. Pero kinsa tong maghuna-hunag law-ay ngadto sa usa ka babae or sa kalaki, nakapanapaw na sod siyang hunahuna. Nya kapila ka na sila manapaw kanang naarong kasig dumot-dumot kanang bana nga kunuhay nagsalikway siyang asawa, wa ka na didto'y gipanghilabtan sa mga babae. Adang abang-abang ana mga babae nga mga nindot kay glawas nga usahay makaabang sa mi usahay. Kung masipya, wa sad ka ha. Oy, ay na lang ta. Sa tinud-anay, isulti nako sa tinud-anay, kanang tao nga dili kapasaylo sa iyang isig katao nga nakasala, mao nay utrong sad-an nga tao. Di siya kadawat nga makita niya ang iyang pagkahuyang anang tao nga huyang nga nakuyog siyang kinabuhi. Kanang pari nga kusog ay maglagot sa kristan, utro sad nang badlungon. Nakaila na mo anang pariya. Nindog na ta.